Choy, bisig asa nga lugar ba, di ko maliba gid. Basta parte lang na Mindanao, di ko maliba. Pinaagi lang siya kung panimhot, balaan ako na kung saan ang lugar na. Kung di ko maliba, basta Kabisayaan lang, basta diri lang sa Mindanao, di ko maliba. A few moments later. Jaman, man juga kag panimhot. Kini unsa naman ang lugar na eh? Ano yung lugar ha? May dabe. Di na ko maliban. Nanimahaw og kining safety tank na hugno. Nanimahaw og safety tank na hugno. Di ko masip guma ba? Nanimahaw guma. Makilala, di ko masipyat. Kuya, giday kag panimhot. Di giday ka masaab. Basta diri lang sa Mindanao. Makilala, North Cotabato. 5 minutes later. Bilabe, o kuya, ba kag panimhot? Unsa naman ang lugar ha? Ikaw. Imaho manugwan. Imahog minggo plot. Di ko magkamali na gitas bansalan ani. Bansalan kita. Ha, tama ba? Magaling kang kupal ka. Kita sa bansalan, no? 1 hour later. Binabe, unsa ang lugar ha? Tibay ba juga? Ay, alam na. 100% di ko magkamali. Sana all ligtas. Gabi, sa nimbahoan niya. Nanimaho man og kining bambini nga violet. Mo ni di ko kalimot. Mo gani pahumot sa kong amigo gyud. Isang amigo. Mao gini pahumot ni Clinton Jan Gomez ha. Nanimaho og bambini nga violet. Aha, mata karon. Natas Digos. Ayaw juga. Lagi ta sa Digos. Ay, di ko magkamali lagi. Meanwhile. Maayo, kaya tagnaan ginya gaina. Simutran niya. Nabaguhi di na to ma. Balaan mo ng lugar bus bas. Karon. Ako. Karon matagnaan jud na na. Kuya, nagsiya na jud. No. Balaan. Ninimaho man og kining kasilyas na ubo. Layuan na itong gibalikan, Choy. Pagtarong, Choy, balik tayong makilala, Choy. Gago!